Hello guys. Kini na po yatong tirahan guys yo. Ini wati. Ato ipalaman sa pan. Na buhi pa gito guys. Shout out sa ako diya sa Barangay Maribohok kan Sir Ayot Ribas sa mga Ribas family nga idol. Tirahan na nato ni. Oh, guys. Yes yo. Oh. Hmm. Guna na to guys og kuan. Dahon sa tutuknaw. Ah. Hmm. Ini pwede mga bata guys ha. Hmm. Ah, guys. Hmm.